Gimayong bundag sa tanan. Salamat sa Dios tungod sa iyong pagkamaayo sa ato ang matag sa kinabuhi. Labi na sa tanan nga mga viewers. Salamat sa tanan. Nagatuo ko nga ang Dios hangtod karon padayon nga nagapamuhat, nagapanglihok diha sa matag usa kinabuhi. Salamat sa tanan nga mga provision nga gipaabot sa Dios nganhi kanatong tanan, labi na gyud sa gininhawa, kabaskog kapiskay sa atong mga panglawas. Salamat sa matahom nga panahon nga gipasinati sa Dios sa ato ang kinabuhi. Salamat usab sa daghan pang mga adlaw, mga katuigan nga giandam sa Dios alang kanato. Nalaygon kayo ang Dios mga igsoon ining dagna sa kabuntagon sa makausap pa. Salamat usab sa lain na usab nga higayon nga gihatag sa Dios nganhi kanato aron din makapadayon na usab kita sa pagtuon sa iyahang pulong, sa pagpaminaw sa iyahang pulong nga diin maka-encourage, no, makapalig-on kanato diha sa ato ang pagtuo o pagsalig ngadto niya, tungod kay maulang gayud kini ang pinakaimportante nga butang diha sa kinabuhi sa tao, mao ang makanunayon nga relasyon ngadto sa ato ang buhi nga Dios. Kay mag-unsa na lang ang atong kinabuhi kung ang Dios layo kanato. Wala kitay mahimo sa ato ang kaugalingon, gawas lamang sa Dios. Mao na nga importante makapadayon kita pagtuon sa iyang pulong isip nga giya para sa inadlaw natong pagkinabuhi. So nining taknas kabuntagon mga igsoon, lain na usab nga tema nga ato ang pagahisgutan, no, nining taknas kabuntagon. Ang atong tema nagaingon how to be right with God. Unsaon nato nga mahimong matarong kauban sa Dios. Unsaon nato nga aron kita mahimong takos ngadto sa Dios. Ang tinuod mga igsoon alang sa tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan, dili ug dili gayud mabakak, dili ug dili gayud malilong nga kitang tanan at tungod sa kadaghan nato ug mga soliran, daghan nato og mga panginahanglan sa matag adlaw nga gani dili na nato masabtan kung asa sa mga problema o unsa nga mga problema ang dapat natong unahon, no? Ang dapat nato nga sulbaron ug kining tanan nga mga problema, tanan nga mga panginahanglan nagkinahanglan og kasulbaran. Apan dili gyud malikayan na bisan kadtong wala pa makasinati, wa pa maka-experience ug unsa ang trabaho sa Dios diya sa kinabuhi sa tao, musulay, no, pagduol sa Dios aron pagpamasin nga at tabangan sila sa Dios, aron sa pagpamasin nga sulbaron sa Dios ang ilahang mga problema, buon sa Dios ang mga panginahanglan. Sa tanan nga mga problema ug mga suliran, nangita gayud kita ug kinsay makatabang, kinsay maduulan. Apan mga igsoon nining takna sa kabuntagon, no, para sa kasayuran sa tanan, dili lang ang ato ang material nga panginahanglan mao'y atong problema, no? Dili lang ang atong mga kabalaka, mga kaguol mao'y nagkinahanglan og kahupayan. Apan labaw sa tanan, ang pinakadako nga problema sa kinabuhi sa tao, unsaon niya pag-prepare, unsaon niya pag-andam ang iyahang kalag, no? Unsaon nga mahimo nga makasiguro siya sa iyahang kalag nga takos, no, nga moatubang
ngadto sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon nga ang tao mamatay sa makausa lamang ug human ni ana mao ang hukom. Maunay usa kadako nga problema sa tao. Maunay usa kadako nga pangutana how to be right with God. Unsaon nato nga mahimong matarong atubangan sa Dios. Unsaon nato nga mahimong qualified atubangan sa Dios. Mga igsoon ginikanan tinuod man nga kitang tanan makasasala. No? Kitang tanan nakasala. Apan salamat nga nining takna sa kabuntagon matudluan kita. No? Unsay angay natong buhaton aron kita mahimong matarong, aron kita mahimong takos at tubangan sa Dios, luyo sa daghan nato nga mga panginahanglan, luyo sa daghan nato nga mga problema nga nagkinahanglan og katubagan, nagkinahanglan og kasulbaran, labi na gyud diha sa espirituhanon nga bahin nga ang kalag mao gayoy tinuod nga nagkinahanglan og kasiguruhan, no? Para sa ikaduhang kinabuhi. Tungod kay musugot kag sa dili ang tao human mamatay muatubang gayud ngadto sa Dios. Mao na nga nining takna sa kabuntagon samtang anaa pa kita sa maayo nga pang ginhawa, no? Ni apa sa ato ang kusog kabaskog sa ato ang panglawas kinahanglan nga masayod na kita, no? Sa tinuod nga katubagan unsa ang angay nato nga buhaton aron kita mahimong takos atubangan sa Dios samtang ang kamatayon wala pa moabot nganhi kanato, no? Tama na ba ang ato ang pagsimba matag adlaw balik-balik ngadto sa simbahan? Tama na ba ang ato ang mga pag-ampo kanunay, no? Tama na ba ang ato ang gihimo nga maayo nga pagtagad ngadto sa ato ang isig katao? Tama na ba ang kanunay nato nga pagpanghatag ngadto sa ato ang mga isig katao aron nga kita ang makasiguro nga kita takos na atubangan sa Dios, mga igsoon? Aron nga kita mahimong takos na nga mahimong matarong ang kauban sa Dios. Igo na ba kana nga mga butanga nga ato ang kumon nga ginahimo, no? Kanunay samtang kita nga nagkinabuhi, no? Ang importante pangutana dili kay kung unsay atong buhaton aron nga kita madato. Kay og kana lang nga pangutana unsay buhaton aron nga madato, dili na kayo lisod. Nganuman daghana ang mga negosyante, daghan ang nagtudlo, daghan og naghatag kanato og kahibalo, mga ideya unsaon pagkadato, no? Apan kung atong tan-awon, daghan gihapon kinabag-an gihapon sa katawhan nga napuno na sa bahandi apan wala gihapon makasinati og tinuod nga kalipay. Daghan gihapon sa mga katawhan nga napuno sa bahandi og katigayonan apan wala gihapon makontinto sa ilahang kinabuhi. Nganuman tungod sa ilang pagkabahandianon, tungod sa ilang pagkadaghan og salapi, apan nagpabilin sa ilahang kasing-kasing
nagpabilin sa ilang kalag ang dako kayong pangutana mahitungod sa kasiguruhan. Ang atong kalag nagkinahanglan og kasiguruhan. Ang atong kalag espiritu og nasayod unsay kinahanglan, no? Diha sa espirituhanon nga mga butang. Ang atong kalag nagkinahanglan usab og espirituhanon nga mga butang. Apan usahay ang ato ang kalag gapuson sa tinguha sa atohang unod. Mauna nga instead nga ang Ginoo nagplano mahitungod sa kasiguruhan, ang Dios nagplano o nag-andam na daan o katubagan sa mga pangutana nga unsay angay buhaton aron kita mahimong takos at tubangan sa Dios. Apan mga igsoon, napakyas ang tanan tungod kay nagpatigbabaw ang tinguha sa unod. Ang kasulatan nag-ingon diha sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Aron nga ang ubang butang igadugang ra nganha kaninyo. So mao na mga igsoon, no? Ang usa ka problema, no? Unsaon nato pagduol ngadto sa Dios. Mo na gingon, tama na ba ang atong mga pag-ampo kanunay ngadto sa Dios, ang atong pagsimba ngadto sa Dios, ang pangutana ni Ana, oh, takos ka ba nga mo atubang sa Dios? Takos ka ba nga tubagon sa Dios ang imong mga pag-ampo? So mauna mga igsoon, no? Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Aron nga ang ubang butang igadugang ra nganha kaninyo. Nganuman nga doon na may dako nga problema niini nga pangutana how to be right with God. Unsaon nato nga mahimong matarong atubangan sa Dios. Nga ang kasulatan, no? Matud pa sa Isaias Kapitulo 6. Isaias Kapitulo 6, versikulo 3. Nag-ingon siya, miingon sila sa usag-usa, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyahang himaya. Mismo ang mga anghel, mga igsoon, misulti nga ang Dios balaan. Wala gibalik-balik sa kasulatan nga nag-ingon ang Dios gugma. Kundili ang gibalik-balik sa atong gibasa nga matud pa sa mga anghel nga ang Dios balaan. Ang anghel mismo sa Dios mo'y misulti. Og ang iyang himaya milukop sa tibuok kalibutan. So mao na mga igsoon, kung atong tan-awon adunay dako kaayo nga problema tungod sa pangutana unsay atong buhaton aron kita nga mahimong takos at tubangan sa Dios. Tungod kay ang Dios balaan kaayo ang atong Dios og ang kalibutan nalukop sa iyahang himaya. Nga kung atong tan-awon, kung unsa usab ang tao, batud pa sa Roma 3:23, kay nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Matud pa sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 20, nga wala gayoy matarong sa ibabaw sa kalibutan. So mauna ang dako kayo nga problema mga igsoon
tungod kay ang Dios balaan, buot pasabot ang Dios hingpit, walay sala, o kay balaan siya. Nga samantala ang tao makasasala ug hugaw atubangan sa Dios. So mao na mga igsoon ang pinakadako nga problema, no, nato nga mga katawhan. Unsaon nato, no, tungod kay ang Dios balaan man. Matud pa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, nag-ingon siya, pagbalaan kamo, ingon nga ako o balaan man, no? Pagbalaan kamo, ingon nga ako balaan man. So maunay problema mga igsoon, no? Ang Dios balaan, ang tao magkasasala. Apan ang kasulatan sa unang Pedro nag-ingon nga pagbalaan kamo, ingon nga ako balaan man. Matud pa sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 14, ang nagaingon walay makakita sa gingharian sa Dios, walay makakita sa Dios gawas kung siya mahimong balaan. So dako kayo nga problema kung atong tan-awon ang requirements diha sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Matod pa diha, aron nga ang ubang mga butang igadugang rang anak kaninyo. Samantala ang Hebrehanon nagaingon, no, nga walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung kamo magpakabalaan. So mauna mga igsoon, no, mauna ang pinaka-bugat nga requirements alang kanato. Musugot kag sa dili bisan pa unsay atong buhaton. Bisan pa kung kada adlaw ta mosimba, kada adlaw ta mo ampo, no? Kada adlaw ta manghatag tanan nato nga mga bahandi kat gayunan atong ihatag ngadto sa atong mga isig ka tawo, sa mga ilo o mga kabos, mga igsoon, walay kasiguruhan unless nga ikaw mahimong matarong at tubangan sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus. Tungod kay si Ginoong Hesus mao ang ato ang mediator, no? Siya ang tigpataliwala gikan sa tao nga makasasala og ngadto sa Dios nga balaan. Matud pa ni Ginoong Hesus, walay adto sa gingharian sa Dios kung dili pinaagi ka nako. Mao nay giingon sa kasulatan, no, nga walay makakita sa Dios gawas kung siya moagi ka nako. Matud pa sa buhat 4:12, na dinhi sa ibabaw sa kalibutan, no, walay lain ngalan nga gihatag sa Dios nga aron makaluwas ka nato kundili ang pangalan lamang ni Ginoong Hesus. Mao na mga igsoon, matud pa sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So diha lamang gayud kang Ginoong Hesus, no, ang mutuo og mudawat kaniya, no, dili malaglag
kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Matud pa sa Juan 1:12, kay ang tanan nga mituo ug misalig kaniya sila gihatagan sa Dios og katungod nga mahimo niyang mga anak. So mga igsoon, ang relasyon sa Dios magsuka diay diha sa pagtuo ug pagdawat kang Ginoong Hesus isip bugtong og personal nga manluluwas. Kung walay relasyon nga ma-establish sa tao ngadto sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus, kung walay relasyon, wala usay communication. Kung walay relasyon, walay pagkamatarong, pagkamatarong nga takos atubangan sa Dios. Tungod kay walay mahimo ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod mga igsoon, matud pa sa kasulatan. Bisan hukdon panimo ug tuman ang balaod, apan dili gayud ang tao mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Gawas lamang kung iyang dawaton si Ginoong Hesus isip bugtong ug personal niya nga manluluwas. Og diha mga igsoon, kita mahimong matarong atubangan sa Dios. Kita mahimong takos atubangan sa Dios, no? Og diha magsugod nga kita adunay communication ngadto sa Dios. Og pinaagi ni ana makahimo na kita pagduol sa Dios. Makahimo na kita pagpangayo sa Dios sa tanan nato nga mga panginahanglan. Sa tanan nato nga mga problema, ang Dios maghatag og katubagan, maghatag og kasulbaran tungod kay ikaw adunay relasyon ngadto kaniya pinaagi sa imong pagtuo pagdawat kang Ginoong Hesus mga igsoon. So ingana lang ang importante, walay relihiyon makaluwas. Ayaw tutuki ang imuha ang relihiyon. Kay sa relihiyon dili ta makagarantiya. Kay walay relihiyon nga makaluwas. Ayaw mo pagtuo nga adunay relihiyon nga makaluwas. Walay relihiyon nga makaluwas, gawas lamang kung ikaw mutuo ug mudawat ang Ginoong Hesus isip bugtong og personal nga manluluwas. Mga igsoon, diha lang gayud kaniya ang kasiguruhan. Kung atong tan-awon ang buhat 4:12, walay lain nga ngalan, dili pangalan sa relihiyon, dili pangalan sa sikta, maoy makaluwas sa tao kung dili ang pangalan lamang ni Ginoong Hesus, diha lamang kaniya ang kasiguruhan. No? Kay siya lang ang gipadala, no? Dinhi sa kalibutan nga tanan mutuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton og kinabuhing dayon. Mao na mga igsoon, nga importante sa ato ang kinabuhi. Nga tuuhan nato si Ginoong Hesus, dawaton nato si Ginoong Hesus, isip bugtong personal nga manluluwas, kay diha kaniya makabaton kita og kasiguruhan. So dalaygon kayo ang Dios mga igsoon, no? Dili ta makaingon nga kita walay sala. Walay matarong atubangan sa Dios. Apan himuon kang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa imuhang pagtuo, pagsalig ngadto niya. Sa panahon nga ikaw adunay relasyon ngadto sa Dios, naghinulsol ka sa imuhang mga kalapasan, ang tanan nimong mga kalapasan gipasaylo na sa Dios. Ang tanan nimong mga kasalanan gikalimtan na sa Dios. Matud pa sa kasulatan. Apan tungod kay kita tawhanon lamang dili malikayan nga kita makasala. Apan ang unang Juan misulti mga igsoon nga kung kita adunay relasyon ngadto sa Dios bisan tuod kita makasala, apan aduna na kitay manlalaban nga mao si Ginoong Hesus nga maoy makig-atubang ngadto sa ato ang amahan aron nga ang atong sala mapasaylo tungod kay siya makagarantiya sa ato ang mga kasaypanan.
Maunay nakanindot mga igsoon kung aduna kay relasyon ngadto sa Dios tungod kay naa si Ginoong Hesus nga imong mediator nga sa panahon makahimo kag sala si Ginoong Hesus ang mga tubang ngadto sa Amahan aron pagsulbad sa imong nahimo nga sala mga igsoon. So, dalaygon kayo ang Dios nining takna sa kabuntagon sa ihang pagkamaayo sa ato ang matag-usa kinabuhi. I hope nga ang mensahe sa Dios nakahatag kanato og giya, makahatag kanato og landag aron nga atong matubag ang pangutana how to be right with God, unsaon natong mahimong matarong atubangan sa Dios, unsaon nato nga mahimong takos nga makaduol ngadto sa Dios, makahangyo ngadto sa Dios. Tuuhi dawata si Ginoong Hesus isip bugtong ug personal nimo nga manluluwas. Kay sa panahon nga imuhang dawaton ug tuuhan nimo si Ginoong Hesus isip bugtong personal nimo nga manluluwas. Ang Juan 1:12 nag-ingon, ang tanan nga mituo misalig kaniya sila gihatagag katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Buot pasabot kung ikaw anak na sa Dios, do na kay katungod, do na kay right nga mudiman sa imuhang katungod isip nga anak. Kung anak na ka sa Dios, buot pasabot nga do na kay katungod nga muduol, musampit, magpakitabang ngadto niya. Og ang Dios dili gayod makasalikway kanimo tungod kay ikaw iya nang giila nga iyahang anak. So diha magsugod mga igsoon ang kasulbaran sa atong problema once nga ang Dios muila na kanimo nga iyang anak nganuman walay amahan nga muhatag og bitin ngadto sa anak nga nagkinahanglan og tinapay matud pa sa kasulatan. Kung nakahatag man ang ato ang tawhanon unodnon nga mga ginikanan sa ato ang mga panginahanglan, how much more ang Dios nga tag-iya sa tanan nga mga butang? How much more ang Dios nga maura po'y nitabang naghatag sa ato ang mga amahan nga unodnon sa ilahang mga panginahanglan. So, labaw pa niya ang buhaton sa Dios, mga igsoon. Ngadto sa mga katawhan, nag-iisip niya nga mga anak. Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Ang tanan nga mituo ug midawat kaniya, sila gihatagan ug katungod nga mahimong anak sa Dios. Buot pasabot, gibalaan na ka sa Dios. Tungod kay ang Dios balaan nga imong amahan, balaanon usab ikaw sa Dios. Tungod kay ikaw iyang anak. Ug tungod kay balaan na ikaw nga iyang anak. Sama kaniya nga balaan. Ikaw giisip na niya nga anak. Walay anak nga wala makakita sa panimalay sa iyang ginikanan. Kung anak ka, buot pasabot nga naa ka sa puder sa imuhang ginikanan. Og nakakita ka unsay naa sa imuhang ginikanan. Mao na mga igsoon ang tubag sa Mateo 6 versikulo 33. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios aron ang ubang butang igadugang ranganan. Kung naana ka sa balay sa Dios, unsa pa may nakulang, unsa pa may wala. Ang tanan panginahanglan naana. Diha sa panimalay sa imong ginikanan, naa ang imong ginikanan nga andam mutubag, andam hatag sa imuhang mga panginahanglan. Relasyon sa Dios ang kinahanglan. Dalaygon kayo ang Dios mga igsoon ning tagnas kabuntagon. No? Hinaot nga dili nato malimtan ang pulong sa Dios nga nagdasig, nagiya kanato. Salamat
Salamat sa tanan ang Dios nga gamhanan sa tanan, nag-iya sa tanan nga mga butang, mao'y magapanalangin sa matag usa kanato. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun Dios nga labing balaan mapasalamaton kami kanimo tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi nga nining taknas kabuntagon. Imo kaming gihatagag kahigayunan o Dios nga makabati na usab, makahisgot na usab Ginoo sa imong pulong. Salamat ikaw may magapanalangin sa mga pulong o Dios nga diin mag-o kadto Ginoo ang magagiya, magadasig kanunay kanamo o niining taknas kabuntagon o Lord, ikaw among dawaton Ginoo og tuuhan o Dios isip bugtong personal namo nga manluluwas Ginoo. Pasayloa kami sa tanan namo mga kalapasan o God. Kalimti ang tanan namo nga mga kalapasan Ginoo. Himuha kami matarong o Dios dasig mo atubangan. Aron nga kami mahimong takos Ginoo nga musampit, takos nga muduol, takos Ginoo nga mupuyo o God diya sa imong gingharian o Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa matagusan namo kinabuhi. Itugot Lord nga gikan karong panahon na Ginoo. Mahimo kami nimong mga anak Ginoo. Ug takos kami makapanunod unsay naa kanimo o Dios. Labi na gyud sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam sa tanan nga mutuo sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Naggingon ka dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhi. Salamat Lord, salamat kaayo Ginoo ni tagnas kabuntagon ug among gituhan nga aduna pay daghan panahon Ginoo nga imong giandam alang kanamo nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan amahan nga langit noon. Diha lamang kanimo among ibalik ang kadungganan kay mayaan. Inaagi sa ngalan sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.